Nagpatawag og emergency meeting si Bayramon mga idol. Kay naa may tukion nga isyu karon. Abi no bay. Ako bay ni patawag ko nimo gumika ni Virgilio. Ni aksyon mo kabalaka basin kabay ni sa korupsyon sa flood control. Unya apil si Esberhil mga idol. Oh, ikaw bay Bir. Oh, umutan ako nimo. Si Esberhil gipangutana dayon ni Bayramon. Mura-mura man po di siya kontraktor kung mamurma mga idol. Sa imong gihimo ka na tao ka. Uy hala, tao day ni siya. Tao di ka Esberhil? Tao di si Esberhil. Sayog ka, kinsa imong inahan? Unya si Bayramon nangutan na kinsa iyang mama. Kini-aksyon man siya duda nga tao bagid ni siya. Kasi inahan mo? Unya, Akong mamagod. Ay, Mamagod. inahan niya mama. Uy, Mini Chris TV, bright din na si Esberhil. Kaya ang iyang inahan, ang iyang maging mama. Lain sa kayo ang iyang papa. sawa pa ka mataway. Nagibaw ka sa imong inahan usa gipangaan. Lah, sige pangaan. Usa may gipangaan mo sa imong inahan, sawa pa ka mataw. Oh, Uy, hala, sayop ginang question ni Bayramon. Siyempre, wala siya kibaw sa pangaan sa iyong mama, kaya wala pa siya matao. Wala ka. Usa may gipangaan sa imong inahan, sawa ka mataw. ya. Ano mo tarong himo si Esberhil? O sa man eh? Alisod kayo? Naglisod in taon si Esberhil og tubag mga idol. Tuganan di ka. Hadiha ba na tao ka? Diba, ninumdong ka ang imong inahan? Iandaan ka. Si Bayramon, iyang pangutana, iya sa tubag mga idol. Yan ka siya. Ong! Ong ha? Si Ong! Ong ano hangga? Uy, hala, ni-aksyon ko kabalaka sa ong niya. Ngapalit mo? Onggoy. Lah, grabe ya. Sure di ha, oy. Noon sa kagwapo ni Esberhil. Yan naman yan ako. Kunya kaya kay pilito mo. Onggoy ma. Onggoy. Onggoy. Ako mo kang ungoy. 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 Onggoy ay onggoy mo na. Ay, maon eh. Pwede sinon. Ay nakso ka. Ganun ko pagkakaw. Paano mag-ungol maga? Si Esberhil, unggoy day mga idol. Maumang ko nagipangahan sa iyang mama. Mao na giingon ni Bayramon, kay nakadungog man siya mga idol. Uy, hala, Manoy Chris TV, pasig magsumbagay na si Bayramon og si Esberhil. Ay lag kumpiyansa Manoy Chris TV, kay murag nasuko ra ba na si Esberhil. Ako ra ni silang bantayan lulubot yok. Aw kung mag-away, ako ra sa ning uwangon po. Wala man sila bitawad ako kung. Lo, aman. Man. Nya kay na ko mga nagsa. Ngongoy man na. Imo na biduangan. Onggoy lagi yun na. Ngongoy man na. Kasa. Ang ungoy di ka. Onggoy mo lang. Unggoy day mga idol, dili day unggoy. Nasipyat day paminaw si Bayramon. Wade. Dili di unggoy di. Ungoy guro di ay, oy. Onggoy ka? Ya. Dugay na ka. Si Bayramon paguryo-guryo day mga idol. Dugay na ka. Kadumog na ka nga mauna. Ayaw onggoy. Onggoy na. Ay, ungoy. Pangasin mo sa awa. Ungoy di ay. Dili di unggoy. Katisoy yan yung tao. Katisoy yan ito amigo. Esberhil. Imo bugal-bugal lang sa ibuha. Si Esberhil ni aksyon naglagot mga idol. Kay klaro na kuno kayong bugal-bugal ni kang Bayramon. Pero dili mo angay babalaka mga idol. Kay palitan man nila kong tiki-tiki ron. Pasensyain taon mo sa akong voice over ron. Kay medyo pagaw in taon ko mga idol. Gwapo siguro na basta na tiki-tiki guro. Palitong tiki-tiki to sa to. Malingaw ko ba eh? Si Bayramon ni aksyon kalma ng mga idol. Unya si Esberhil ni aksyon og pahiyom. O diba? Dali ra kay paulian mga idol.